Instant sikat kining duha ka mga sugboanong singer nga nag-viral sa social media. Gumikan sa ilang right on the spot nga duet sa kantang The Prayer. Sud sa usa ka dakong tindahan sa Kulon, wala damha sa mga mamalitay nga daw adunay free concert sa usa ka customer og promodizer. Sila si John Joseph Saban usa ka promodizer og si Rio Lynn Tuhay tinun-an sa Alaska Night High School. Si Rio Lynn nag-window shopping lang kauban ang iyang mga paryente o giinganyo sa iyang higala nga mukanta o giduyugan usab kini sa promodizer nga si Joseph. Ang duha puros wala magdahom nga sila mag-viral sa social media human gikuhaan sila og videos sa usa ka vlogger nga si Cebu South Travel Vlog. Karong buntaga, ato silang mas ilailahon ug atong ibida ang ilang makabilib nga talento sa pagkanta dinhi lang sa GMA Regional TV Live. Kapuso sukad nag-viral ang ilang video sulod sa usa ka dakong tindahan ato silang giuban sa usa ka interview karong buntaga ato silang kumustahon ug ato sab silang pakantahon karong taon-taon mga kapuso. Rio Lynn Tuhay ug John Joseph Saban. Maayong buntag ug maupay na aga. John Joseph ug Rio Lynn, welcome sa GMA Regional TV Live. Yes sir, may buntag sa dog maupay nga aga sir. May buntag sad. Daghang salamat for joining us this morning. Pagkanindot sa tingog ninyong duha, mo pa'y comment sa atong mga netizens. Can you share to us, ani Sir John, kay ikaw man joy mainguntang organic o ikaw personnel sa tindahan, unsa may nahitabo atong adlaw? At that time sir, kay nakoy gi demohan nga customer ato nga time, then atol sad nga naagi sila. So ang katong iyang ate is ni try so kung sa kuha kung okay ba daw nga mukanta. So as a promoter sir is allowed gina namo ang customer gid nga mukanta. Para po testing po namong unit. Background na una, Sir John. Unsay ang imong trabaho diha sa tindahan, promodizer, but at the same time mukanta sad ka gyud. Yes sir. Totally sir sa ako ang contract sir nga gi pirmaan is as a singer promodizer gid sir. Oh. Ikaw, Rio Lynn, ma'am, kumusta man to? That time, na unsa man mo nag-shopping mo, ning labay lang mo, and then ngano mga naka-decide man kang mukanta? Actually sir, dili na ko ate ang kuan ga gapakanta na ko. Kinsa man? Ako arang kuan kanang tigtudlo gani sa pagbata. Dayon iya akong gi-push gani niya. Akong libalibad ko na ako nga dili ko mukanta tingay maulaw ko. Mo to nga iya man jud kong pakantahon jud mo to pagkanta nako nakig-duet siya din mo to. Ikaw, Sir John, you aware ka nga dunay nag-video during that time sa inyong pag-duet? Wala ko na aware sir kay ang ako lang is focus lang ko sa akong kaduet kay nalingaw sa ko sir bagay nindot sa siya og tingog, limpyo kanya mo deliver. So mas mayo nga i-focus na ko akong attention sa iya para nindot og kanang effect in case man og naay may video or wala. So after ana sir is nato ni duol na mo Cebu South vlogger daw ang vlogger sir. Then siya di mo nag-video sa amo ko ni take a picture after na ni inform siya nga vlogger siya from Cebu South vlogger. So pwede ba karong buntaga mahangyo sa ninyo og lain nga performance para sa nga pampagana sab sa atong mga viewers nga nagtan-aw karon? Bella mia preghiera Let us be afraid con ta felice when shadows fill out day. lead us to a place Guide us with your grace. give us faith so we Be safe. Doon na po may plano, pananglit ikaw, Rio Lynn, na kay plano mo appeal og mga singing competitions, for example, The Clash? Oh sir, ganahan kayo. Yes sir. Ikaw, John. Actually sir, dugay na ko nang andoy sir. Just to close this, Rio Lynn o John Joseph, at message ninyo unsay gusto niyo ipaambit sa mga kapuso nga nagtan-aw nato karong buntaga. Let's start with Rio Lynn. Sige, so salamat day kayo ng mga kapuso nga kanang naamo minti sa amo ang nagsuporta. Dayon, salamat kaayo kay labi na sa kanang ga video namo gabi kay wala jud ko ga expected na kanang
naay mag-video gani namo. Una sa tanan is nagpasalamat ko sa atong Ginoo tungod sa iyang talent nga gihatag kanamo. So dako kayong tabang labi na sa akong pamilya, sa akong anak, sa akong asawa. Siyempre sa akong pamilya po, daghang salamat sa akong nag-tutor gyud ako since nga bata pa ko akong papa. So salamat kay pa. Dagan kayong salamat for joining us this morning, mga kapuso. Si Riolyn ug si John Joseph, thank you so much. Yes, sir, salamat sir. Thank you, sir. Salamat kaayo.